Oh yeah. Party people in the house. Put your hands up in the air. Ating one time to the Filipino time. 10:47 na kabrigada. Good morning! Oy! Mayong aga, mayong aga. Social keto ang background band. Kulang na lang din lamig nga beer. Aba. Niya pulutan gamay. Ako rin na Beer lo. paday. Beer paday. Beer bugnaw, brief lawlaw. Another great day, kabrigada. Lunes na naman subong, my friends. Pizza 31 na. Bulan sa... Ulihin nga inadlaw pa Ulihin na. sa bulan sang Enero. Iyay ka. Ay, Ibig sabihin. Ibig sabihin, 11 months na lang, Pasko na. Amin ako, ibig sabihin, buwas. Tapos na ang tanan sa inyo ha sa imo. Agoy no, ako rin alo. Pagka... Ay. Ayaw po din tao. Huwag po sana. O tapos Maawa. pagbalikan ay babadi sa adlaw sang pizza 15. Agoy, noy. Pizza 15 na na. Magamba lang sang bulikan ay nasubong nga pinto. Balikan na ta pizza 15. Pwede din naman. May ka. Bagay, no? Sabot lang. Istoryahan na lang. Anong pwedeng istoryahan, especially pag medyo pigado yung panahon. Madala, nag-istorya, bandamay ka. Anyway, good morning sa inyo tanan, kabrigada. Kamusta sa mga suki nato, di magamo sa taas, sa ubos. Hoy, regards. Sa taas, at ibag panaog na. Agoy, noy. Panahog na diya kay Udto na. Udto na. Kinahanglan na nimong muna okay para sugdan ang dapat sugdan subong adlaw. Oo. Kaya dapat dati para naog na kaysa hindi magadugay, magkakaon na kamo sa inyong pamahaw. Special nga turjak. Oo. Turjak ko. Ganang turjak. Sino turjak? Turon nga ba, Jack? Oo. May ka. Ay, kamusta sa mga nagtesting ron kaon og turon nga may jackfruit? Morning. Oo. Grabe yung benepisyo sa lawas na brad. Dungag energy na lawas kabrigada. Ha? Ay, kamusta sa mga kabrigada nato? Live. Kita mga friends, ato ang Brigada News FM Facebook page sa 95.7 Brigada News FM Coronadal. Kamusta mi din na? Wala ba may nakaangkon diya copyright? Nan. And kamusta man sa mga kabrigada nato live ta sa Papa J and Boy Nonoy Facebook page. Good morning! Good morning! Hello, good morning! Hello, good morning! Kamusta? Mga kabrigada nato naka-recover na ba? I hope na naka-recover na mo, ha? Ang iba, graduate na. Ang iba, padulong pa lang. Nan. Pero subong pa lang daan kabrigada, siguraduhan na. Siguraduhan na kabrigada nga ikaw naka-guard sina. Aba. Para walay pulilyaso ba? Iwas pulilyaso. Ang pinag-importante, my friends, para sigurado namin ang kondisyon mo. Guard C, dungag vitamin C sa lawas, my friends, pang bulig pagpapagod sa itong resistensya. Subong nga panahon, my friends, ito matino kung dinta pwede makakuha ka brigatag mga, siyempre, malatnanta or something, my friends, nga nara sa itong pamilya. Pero siguro daw ka brigada nga ikaw, guardiado permanente. Inom lagi Guard C. Inom na. Hello, Guard C. Hello, Garcia. Amo ning ginahambal pa nga pagbatyag pa lang dapat unahan na. Tala, ano pinaka-importante? Dapat siguro daw magkabrigada nga mas mauna ta sa balatian. Kaya kung, syempre, ma-feel mo ni mo na, bra, di ba? Ma-feel mo ni mo ng lawas ni mo, kung laing matyak ni mo. Pag mga ingana ng kondisyon nga daw, medyo barado imong ilong, medyo, basta, balaan mo na, hindi mo na kailangan elaborate na mga kabrigada. Unahin dayon, inom dayon ng Guard C, calcium ascorbate kabrigada. Vitamin C, importante sa lawas, my friends. Guard C, calcium ascorbate, katawag healthy. Achieve sa Garcia. And syempre, kung mamatsyag ni mo, my friends, laing matsyag ni mo, kay trangkaso, kay naging mga ginabati, subong. Fast relax ang sabat na. Fast relax na kabrigada. Ang mga pinaka-importante, my friends, kay may mga idea kita every time laing matsyag ta. Fast relax kabrigada. Ibuprofen and paracetamol. Amo na nga sa fast relax kabrigada. That's why kung trangkaso, panakit sa ulo, panakit sa lawas,
Fast Relax ang sabat kabrigada. Sa Fast Relax, alivio! Ora mismo! Welcome na rin sa itong pagpulong-pulong Brigada Drive-Thru ni Bayo po. Siyempre ngayon, Papa J! Hoy! Oy, ay, ay! And siyempre, kabrigada rin na! Nagbitbid og tubig nga mainig, Gary. Oy! Leader sa tanang leader! Leader, ang leader sa mga tanod, gaw tropon tanod, boy nonoy nga nagani na ang aton nga tubig may pataksang ligari kag susulod sang isa ka baso 5 ka pataksang ligari kag susulod sang isa ka litro. Oy, litro! Oo, 40 ka pataksang La. ligari. Kaya na mapunan ikulangan sa imong uyab. Agoy! Kaya punan sang ligari. Na. Oo, sa ligari Patak Mineral. Available tanan yung mga produkto sa Brigada Healthline, sa atong Brigada Pharmacy, No. dire sa may Takurong area, Oo. dire sa may Surala, No. and of course dire sa Corona dal. Yan na. May nagapamangkot sa din. Mangkot na. Sa Corona dal, arin na. Ara lang kita sa Arellano Street. kana. Asawa sa kanon. Nan. Kung hindi mo toltolan, Ah. pwede ikaw magsakay sa tricycle, Oh. balon mo lang sa Brigada Pharmacy. Kana, klaro kayo. Kag kung hindi ka bagid manugsakay sa tricycle, pwede ka man ka-order. Iyan o. Oo, via kuan. Pwede Oo. Food Panda. Foodpanda. Pwede kayo order des Brigada Pharmacy Oo. ka Brigada. Din ka pa sina. Wala na rason. Wala na rason nga di mo matistingan ka Brigada ang kaepektibo sa Nigari, Guardsea, and of course, Fast Relax ka Brigada. Papa J. Boy Nonoy, aside ba sa Brigada Pharmacy, available ba sa ibang nga butika? Uy! Ang produkto ninyo? Ay. Oy, Oo. kailangan ipamangkot yan. Available ka Brigada ang Power Cells Herbal Capsule and Yummy Vit Syrup ka Brigada sa tanan nga mga Mercury Drug Outlet sa inyong lugar. Oo. Sa may Arellano, pwede dira. May Pwede ba Mercury Drug sa may Barangay Zone 4, Zulueta, Alunan, Capitol Street, and Ground Floor. Available ba mga kabrigada sa Mercury Drug ang produkto nga Power Cells and of course Yummy Vit Syrup kabrigada sa North Cotabato. Sa area sa North Cotabato, kahit nagti ka kusog ang brigada, dira. Oo, basi kung mamangkot ka mo, diin sa Mercury sa North Cotabato. Kana. Ari na ang sabat sa Mercury Drug, makilala. No. Mayara kita dira sa Power Cell, kag Yummy Vit Oh, Zero. tanawa lagi. Mercury Drug, lang North Cotabato. Tanawa lagi. Kabakan, kag Mid-Sayak. Sa mga kabrigada nato ng mga Ilonggo, Cebuano. Mabakal ang Power Cell Herbal Capsule in Yummy Vit Syrup Ayan. dira sa North Cotabato. Na. Ama na mga kabrigada, walay rason. Wala sang rason. Ano nyo matistingan, my friends? Kag, ma-feel, my friends, ang pagpalangga sa brigada. Yan. Para sa inyo, my friends. Para siyempre, subong nga panahon ka brigada. Hindi na basta-basta ang panahon Uy, subong. mabudlay pa ba? Iba ng panahon subong noon kaysa noon. Correct. Iba Noon? na ang panahon Oo. sa ngayon, Oo. kahit panahon pa ng hapon. Wala pang kikay, sabi ng nanay. Itaktak mo. Itatak mo. Oy, kag sa may nagapamangkot, Papa J. Mangkot na. Kami makapakonsulta, Draboy Nonoy, kay bawal pa man ang face-to-face. Ano na kailangan pabangkot na? Kung may problema, face-to-face. Wala sa problema nga hindi ka mo maka-face-to-face, makapakonsulta sa aton yung doktor. Kaya Yan. kung pwede ka mo makatawag. Tawag lang. Dr. Abraham Palma. Sa numerong Asa na meron na? 0963 Oh. 838-8396. Tawag na. Tawag na. Hello? Hello? Mr. Deje? Hello, Doc? Magandang umaga sa'yo. Ang mga problema sa ating kalusugan. Si Dr. Serrano. Sige, Brad. Diretso na ito mga kabrigada dira sa Facebook page. Berlin, nga na, Brad. Kaya diretso na nato itong drama. Uy! Kaya rin na, nagpadala ang pangalan sa sender si Beauty. Ay, Sleeping Beauty! Si Sleeping Beauty. Beauty! Kalibog das Beauty, Brad. Bangod sa kadamo sa mga kapanligaw. Hala! Hala, sana all. Sana all. Kabay pa beauty nga magapili na ikaw bag-o magtapak ang Pebrero Kana. 14. Aron na yung mga tag ni magsokolate. Aron nga makuan na, aron nga mabrikingan ang imong tagipusoon nga dugay nang nagmala. Bis-bisi na. Bis
Hey, Brad, lilingan mga mensahe nila, Brad. O, ilinglingon nato na. Good morning, Galiso, kay April Rose Sumbang, Ace Bale, pa-shoutout, Bale family, Basilio family, Antalan, Padua, ng Purok Bagong Silang, Barangay Palian. Belated happy wedding anniversary sa kay Nanay Delia and Tatay Ele de la Cruz. Oo, nga nag-celebrate sang ika-48. Na! Oo, nga pag hiliusa kag pagpalanggaan ay nga hangtod karon nagauros-uros. Kabiya. Oo. Amo man sa kay Grace Makiling. Oy, Makiling. Kano-ano mo si Maria. Si Joe Mons Lazalita Mons. Mary Grace Katamin, good morning po. Kag sa dira sa area sa Lake Cebu nga nagapamati man sa kay Inday Bores Kimada. Nga nagapamati kuno sila Papa Jib. Salamat ha. Salamat sa inyong pagpamati, kabrigada. Kabay pang ang inyong pagpamati anting sa gihapon. Sige. Oy, dito sa atong Facebook page sa Papa J. Boy Nonoy. Good morning kay Laika John. Like. Ang number one top han sa Papa J. Boy Nonoy. Balolet. Balolet. Happy 22nd birthday sa what is this? Boyfriend na si Vante Kim. I hope Oy. tama pagkabasa ko. Sana. Oy, nanay boyfriend. Oy, na. Sana, Pero atong kay Papa Jib na. Nana po sa girlfriend. Morning ha, kay Rain Agpalsa Pailon. Salamat sa good morning sa mga kabrigada. And Rain Rain Bailon. Salamat. Rande Basco, shoutout naman. Maria Clara KB, shoutout naman. Salamat mga kabrigada natin. Thank you ha. Paki-follow, paki-share, and like lang mga kabrigada para mag-enjoy tantanan. Nag-enjoy ka na ba, girl? Nag-enjoy na. Oo. Ano na mga kabrigada, sundan na nato ang atong drama. Ang drama po, siyempre mga dili dramatista. Hindi dramatista. Drama ito, ganun yung mga kabrigada, tulong sa inyo sa Drive Max Herbal Capsule. Tatagal ka, Brad. Tatagal gid. Drive Max Coffee, tuloy-tuloy. Uy. Ang ligayang itawag mo sa akin. Ginahambal Papa J. Boy Nonoy nga choose the best among the rest. Mother knows best. Mother knows best. That's why Papa J. Boy Nonoy, magpabulig ko sa inyo kaysa sobran. Sa kadamos ako mga manliligaw, Papa J. Boy Nonoy, kalibog ang akong ulo. Uy, mayo na kayo nagalibog lang ang imong ulo. Wala pa nagatilog ang imong kalimutan. Sa sobrang galibog ang akong ulo, Papa J. Boy Nonoy, gasakit pa ini. Uy, magsakit. Magsakit ang imong ulo. Mas relax Kana, na. malay Alivio, ka. ora mismo. Iya. Walay saktong sabat ka, brigada. Sakit ang imong Nagasakit ulo. ang imong ulo. Mm. Kaya ka mo nagsakit ang inyong ulo. Ulo. Ulo nimo. Ulo sa imong uya. Pas relax Pas yapon. relax yapon. Patago na lang, Papa J. Patago na lang ako sa pangalan nga Beauty. Beauty. Beauty and the Beast. Kaya lang pangalan nga Beauty na tumboy daw. Papa J, Boy Nonoy, buligi ko ninyo. May tulog ko manliligaw subong. Grabe ha. Wow. Ihatag man sa iba. Gani. Galing siguro Papa J nagka-short. Agoy. Nagka-short ang mga walay partner sa sumunod. Nagka-doble ang Duble day. Salo mo Choose na the tanan. best. Among the rest. Papa J, Boy Nonoy, si Mario, Uy, si Mario. si Joey, Uy, si Mario, estimate na ako ng edad ni Mario, mga 55. O, plus 5.
Si Uy, Boards. si Boards. Oy, Boards! Musta naman ka na, Boards? Kaya si Boards, sila yung nag-board siya. Silang tulo, Papa J, pa lamang ang akong nataganog medyo importansya. Uy. Agoy! Gwapa siya siguro ni siya. Talaga anong importance. Gwapa siguro ni siya. Kay beauty nila yung pangalan sa bagay, no? Papa J, Boy Nonoy, buligi ko ninyo. Kung sino sa tatlo, ang angayan kong tagaan sa ako ang dako Dako. nga pagpalangga. Uy. Sana Si Mario ba? Si Joey ba? o si Boards. Na mahilig sa board. Para inyong maintindihan, Papa J, Boy Nonoy, amo niyang mga pangitaboy. Yay! Hoy! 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 Hey! Woo! O beauty kong nilalangit. Nilalangaw. Nilalangaw. Ikaw wala Mario Uy Kung- Mario, maayo kay nidayon ka. Salamat kay kitagaan ko ni mong tsansa. Karang tsokolate, hindi ka magampan nga sa ako nina. Para kanimo ni. Para kanimo ni. Kanang kuan, karang sikwati. Para kanimo ni. Apa, ang sweet mo talaga, baby mo. Ang katamis aning tsokolate sikwati pareha sa katamis akong pagpalangga kanimo. Beauty. Apa, ginakilig ako sa imo, Papa Mario. Sabi ko gani, kung unsay katamis ang tsokolate nga gihatag nimo, puno na kaaslo ang ilok nimo. Ay butangi, butangi. Joke lang Pero- By the way, Papa Mars, salamat kaayo Walay problema na. effort. Saan mo kaya ko tagaan og tsansa nga pasudlon sa imong tagipusoon nga isa ka tuig naman kong gapanligaw kanimo. Ikaw ba, paspas kaayo ka ba? Mayo Hindi ng mo pwede paspas. nga, kung ano na nato, hinahinayon. Kaya alam mo na, mahirap ang panahon ngayon, mahirap magtiwala. Pero ako, beauty, ang tagaan lang ko ni mong tsansa. Ay, hata ko kinintanan ako. Para kanimo, hasta ning akong nebulizer kay Murag. Sa man Maglisod naman ko ay. ginhawa. So, mao gani na nga, medyo alanganin ako sa imo. Sa bagay na naman kay puntos ako, Ay, salamat ka. Ang Ay, siguro ang imong ginaulat na lang nga makashoot ko. shoot mo na yan, ishoot mo na yan. Pero paano mo ka na makashoot kay murag gihingan man imong paginawa? Ay, tungod ni sa epekto lagi nga. Kapalo naman ka sa panahon ron, oso kayong mga ngani nga ubo-ubo. Ay Papa Mars. Dapat nga kuan gina na ako i-endorse sa imo. Ano man yung endorse Ano niyo? hindi ka ubuhoy, dapat nga gwapo ang imong vitamin C. Ah, damo mo ko kinainom nga vitamin C, pero lain to nga vitamin C. Kung imong mainom to Papa Mars, murag imo ra ko gibutang sa imong kasing-kasing. amog ba? Mag-guard Ah, si ka Papa Mars. uy, guard C. Oo. Aron, pila na di ay imong edad? Uy, bata pa yung taon ko, uy. 36 pa Ay, lang. 36. Kung gusto ni mo Papa Mars, kung makaabot pagka 30 city, mag-guard si ka. Ay, butangi. Pero, hasta subong beauty, magulat paghihapon ko sa imong pagpalangga ka na ko. Sige lang ulit lang. Taga-ikog Ay, ayaw chance. pag Papa Mars, kay kabalo ba ka nga? Yung kaisa, busy kayo ko. Alam mo naman nga, busy ako sa mga paperworks, mga appointments, tsaka meron talaga ako, alam mo na. Sige, mahulat ko kanimo beauty. Basta, i-remember lang nga, ang akong pagpalangga kanimo, pertigid ka dako. Wala problema na, Papa Mars. Basta ikaw, Salamat kayo, By the Biot. way, Papa Mars, basi kung kuhaan mo, namag ko lakuan. Mo ba? Sige, basta magpaabot ko kanimo sa Balik imong ko, pagpalangga. Ma. Salamat kayo. Salamat kayo. Papa Mars! Yes. Ugma, ang sanay mong dalon ka niya ako. Ay, magdala ko buwas og boko. Ah, Boko halo. maayo ganina, Papa Mars, aron tayo. Ano tayo? Tayo, pagpalangga ka ng buko ba?
Sige, bye-bye. I love you, Bye-bye. todo-todo. Walang preno. Ani ako diri sa balay. Kay gimingaw na kunimo sa imong gamay. Ayaw na pagduwa-duwa o kalimti. Maayo! Ah, wala kami eyes. Hindi ko po bakal o guys. Ah, Mangligaw ko. manigaw na ay dalawa wala. Kinahaglan pa na dala di ay padam. Na ako'y dala di reperting damo ah. Kung sa mga imong dala. Nagdala ko direct duha ka. Duha ka. Kami sa dyan naman o. Para di mo. Bisaya lang naman no, wala itlog. Ang itlog na nastag iya. Sige dayon. Ay, salamat kipadayon yung ka. Mayong gabi, pinalangga kong beauty. Oy. Ikaw na? Ako kini. Ang imong konsensya. Ikaw ba niya? Medyo nakuha na ako sa imo ba kay... Hindi magulat ko kay... May puti ka gali. Salamat sa Glutaplex nga sabon. Mao ba? Mao rin gini akong Mao pa na ginamit akong kay gamit. kadaan. By the way, Mao po na akong gamit. alang duha ka, bisa dyan naman na, para kanima. Taga-asang Bisadya ni? Gikan pag Cebu City sa Sugbo. Kalang isa nga mano. Gikan pa niyo, Kwan, gikan Davao City. Bisaya, Jewel. By the way, salamat ayaw kay ibalik ka. Nisamot kag Abi kagawa ko pa gani beauty. na kwan ka. Ano? Abi ko gani na anhing ka na. Si Bato. Joey is my name. At your service 24/7. Papa Joey. Tagay kong pagpalangga nga dako inday. Kaya ako rin bahala magpadako niya. Naama kayo pag-asa sa akong Papa Jo. Basta nga, kung makahulat ra ka, naano kayo pag-asa. Salamat ka. Maling ginaingon Papa Jo nga, patience is virtue. Kung ako lang ang imong sugton beauty, tanan akong mangga nihatag na ko kanimo. Sigurado lang. Ikaw ba na Papa Jo? Kung ako ang imong taga-chat sa imong tagipusoon, siguradong malipay Ikaw ka. ba na Papa Jo? Siyempre, naagi kayo pag-asa sa... Salamat kayo. By the way, pala na di ay imong ido Lapit na lang yun ko magsay sinta. Pero ang akong tagipusoon bata pa. Maugani na Papa Jo pagsik pa man ko ha? Pagsit pa kayo eh. Ilagay na imong kuhan, imong muna pagsikra. Tapos imong tagipuson, ingon nimo bata pa. Bata pa. So, unsa na ka nang imong tukod? Kinig tukod. Makasangkot ka ba yan? Drive box lang ang katapat niya. Ako rin bahala na. Mao ba? Sigurado na. Ay ka nami ana oy. Ang sa kalami. Bitaw Papa Jo, lami man ang native nimo abidahan. Pero hindi beauty. Saan mo kaya ako tagaan o chance sa mo pagpalangga? Alam mo naman, Papa Jo, nga kung minsan busy talaga ako. Alam mo naman sa mga gawaing bahay. Alam mo naman si nanay, si tatay. Alam mo naman talaga yan, Papa Jo, na bata ka lang ako, nag-aaral na talaga ako. So, ako na lang talaga yung inaasahan ng aking pamilya. Sigurado. Pero kung ako ang imong sagutin, sigurado akong matutulungan kita pagdating ng panahon. Tulungan kitang mag-araro. Tinuod ka. Oo! Totoo yan. Ngayong weekend pa manimo ka mag-arado nga naman kay kwarta. Dili na lang ta magpalit og kuhan.
O sige, Arito, Victor. ako bahala niyan. Basta taga mo lang ko tsansa. Sigurado na. Basta, Papa Jo, Sigurado na. napangayon naman ako, Papa Jo, nga. Hindi ko pa sakitan. Di ta kapasakitan, tagaan ta kag tinuon nga pagpalangga. Namiyaan na, Kaniyo? Ate, dali na. Asa sa dali na? Siyempre, hindi mo ka nang ngiti. Uy, butagi. Abi mo na kog lahi na to. Sige. Sige. Iyaw na to rin magkahigop tag sabaw. Dali na. Dali na. Si words na. Wow, lang beauty. Ikaw talaga words ko. Kabalubya ka nga. Grabe gino kong pagpalangga ka mo. Maugani na. Kusukato lang akong pagpalangga ka mo. Kung sukato ni mo, gikan sa rambol, asa dapi. Paadto sa round ball sa kapupong. Mao ba? So, kung gikan diri sa rambol sa Marvel, o paapupong, so may plastadaan na naunat na na. Wala pa na naunat. Ah, Pero mao ba? kaya kong unat tanan para kanimo. Ah, Kabalo ko nga giligawan pag sa ko ang utod ni si Mario. ikaw talaga words pa. Pero ako dapat ang piliun nimo. Alam mo na talaga yan. Yan si, Mag-utod mi ni Mario ha. nga si Papa Mars. Mag-utod mi ni Mario pero ako dapat ang imong piliun. Ayaw si Mario. Nga nga kong kuya. So, kung dili si Maria ako, pilion, nga naman ikaw. Ako dapat ang imong piliun. Kay, Pariho rin man na, di ba? dili mi pareho. Mas palangga ta ka. Mas palangga ta ka. Nga, words. Si Mario kabalo ko. Si Mario, kabalo ka? Ha? Kabalo ka na ni Mario? Unsa? Nga naman. May ginaligawan po na nga iban. Oh, Tinuod ko. gusto nimo dalawa mo ginaligawan eh. Dapat ako ang imong piliyon. Nga naman siraan mo imong pati. Wala ko na ginasiraan. Pero, Ang ako lang, gusto ko lang, concern lang ko sa imo ha. pero, kasi ka pwede nga, magpaiway na ka, kay, siyempre, ikaw ang manghuwed, o galing mo kuya, nagapandigaw na sa ako, ha? Kasi nga, mag-abot sa point nga, mag-away na mo. Mag-away na ko, mag-away mi. Tungkol sa ako, ha, kay, guwapa ba ako? Wow. Sana all, guwapa. Sana all gama. Pero, Guwapa tayo, tay. pero beauty. Ako ang pili ah. Mario. Sincere ko sa pagpalangga kanimo. Sorry. Boards. Kanawang manggun mo ni Mario. Siyempre nga igsoon baya mo. Alam mo naman, boards. Sinabihan ko talaga yung kapatid mo. Nga, kung if ever in your arms again, This time, I love you forever. hindi talaga ako makapromise na siya talaga ang katuloyan ko. Alam mo na. Beauty. Yung kuya mo, Beauty. may edad na. Beauty, ako ang pili ah. Mario. Hindi ka pa sakitan. Boards. Ako ang pili ah. Pero ingon na, boards. Daghan man ka ginaligaman, boy. Mga istorya lang na. Ano ba? Pero kung ako ang imong pilion, ihatag ko kanimo ang tanan. Ihatag ko kanimo ang tanan. Sa karon boards, medyo naglisod pa kaya ako kay daghan ba mo nang ligaw sa kuha. Basta ako ang pili ah. Isa na di ang imong igsuon. Ako ang pili ah. Si Joey nga, dako poy. O ikaw nga, dili ko sigurado kung nakujud ka o dili ang imong pagpalangga sa kuha. Ang lalaki ka lang kasi ano sa brad daw attempt niya og lugo sa babae. Dito ba mag end? Oo. Basta. Kana sila. Ayaw na sila pili ah. Pero, Ako ang dapat piliun nimo. nga naman, buon ni mo ang mga nagkapanigaw sa kuha po. Wala ko na sila ginaguba.
Pero, Concern lang ko sa imo ha. pero, Concern lang ko sa imo ha. tinuod ba ka, no? Tinuod ko. Muna, nasugod ka. Ah, Ako dapat ang piliyon mo. Alo ka na. Gikaptan niya ako, gati eh. Alo ka na. Ganita ko ni Butil. Bebe. Gihalo ka niya ako, Dali, dali. takada po, Dali, dali. Dali, dali. Dali, dali. Boards, ano ginabuhat niyo sa buhay? Dali, dali. Oh, sige. Sige. Sige, ano? Pag mabuksan niyo ka ng kandado, Imo na. o kanang Ako. mabuksan niyo ka ng kombinasyon nga code, imuhaan ako. Sige. Sige. Buhata ko nang sa buhatan ni mo sa ako. Testing. Testing ako. Wala ba ka kabalo nga? Gibuhat ka na sa akong tatay. Gikan sa Tagum City ka ng kandado. Mao ba? O, kanang underwear nga. Plansan na. Uno ang damol. O, Wala ko'y labot. kung mabuksan mo na, imuha na. Wala ko'y labot. Oh. Basta. Sige. Sige. Dapat makuha ka. Dapat makuha ka. Kanang buhaton, mani mo na. Dapat makuha ka. Words. Ayaw ko pagsama. Boards! Ano? Boards! Oh. Gamitin na ng acetylene, oy! Dapat J. Boy Nonoy mo itong natabo. That's why mamangkot ko sa inyo subong sino bagit dapat na akong pilion. Si Mario ba? Si Joey ba? O si Boards? Si Boards nga medyo harsh. Oo. Grabe si Boards, no? Oh, mayo na lang galing ko ng Papa J kay Ah. nasuksok niya ang di pa panubli sa iyang mama. Hatong may kandado. Nagpabuhat Ah. daw ang iyang papa og underwear nga plansa nga uno ang damol. Grabe, ano? Panigurado. Gamitan rin kasi tilin ko na to, Brad. Napunta nagtatlo kadlaw ko na ay ginabuksan ni Boards. Mayo lang waay natuloy ang masamang balak Balak ni Boards. Sige. Ang inyong opinion, mensahe kung sino daw dapat ang iyang pilion, itawag lang sa itong number 0955-356-8583. Murag wala mo yung dapat pilion na itong tulugan. Gani, puro Ah. kayong hangin. Dali lang sa ito, magpulong-pulong, Brigada Drive Thru Libay ako, ang inyong Papa J. Leader, so nga tanong, dito po tanong, boy, no. Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama, no? Pakata na kayo, sir. Mabalaan mo niya, Brad, kung makapiright, Brad. Magwa mo na. Pero wala, so far, wala. Wala. Tip-tip to. Hello! Ha? Kamusta mga kabrigada? Ito ang mga viewers sa Facebook. Good morning! Kamusta? Kamusta? Pitbull. Mga Feful. Mga pitbull. Kamusta mga suki na to din na? Shoutout daw kay Maria Clara KB. Ano ng KB? Kilobytes? Si Randy Pasco. Shoutout Team Pinky. Oy, Pinky. Oh, Oy, Pinky. Pinky pa mo. Pinky pa more. Pinky pa mo. Laika Jong, good morning. Nanalig kay Oyabday. Sus! Pagkasayang sa panahon. Naunahan na ka ni... Watching from Qatar, si Genevieve Hamoy. Good morning. Halong dara. Genevieve, oy, Mga taga, mga OFWs na to din. Salamat. Rain Agpalsa, Bailon. Salamat ha. Nonoy Hermonio. Oy, George! Joey Hospital. Salamat, salamat. Si John Ray. Jory Day, sorry. Alright. Salamat ha mga kabrigada na to. MJ Destura Fernandez. Botange. Asukara. Sino ni? Sugta na beauty para mabutangan. Mabutangan. Donna Emanuel. Great happy birthday kay Nitz Gabasan.
Española. Thanks. Si Kemi Jimenez Suarez. NMLs. Salamat mga kabrigada natin din na. Thank you, Janale Hawud Tanawan. Hello po, shoutout kami diri sa Maylo, Tayan. Uy, good morning. Salamat mga kabrigada natin din na. Follow and like and share lang po, kabrigada. Salamat sa inyo ang paglantaw sa to sa Facebook Live. Thank you! Uy! Ay, ay. Mga nadiga mo na kamudira. Tama. Yung sudan nyo da. Yung, Ang damo pa sa daan da. dali na rin, dala na rin. Ano mga yung balita dara sa inyong mga lugar, mga people of the Philippines? Ang Guard-C, Nutri-Cleanse at Fast Relax ay mabibili na sa Wala kang mapasagap kang Marites o Marisol. Mustas Marites ug Marisol sa inyong lugar. Grabe oh. Mga ano na to, si Lorna Sala o yung imuhang Mari. Uy, Mari. Musta naman ka Mari? Mustas pare dia, liguan pas pare. Mailan ni si Lorna Sala, brad, kay bastantis ayag perminti ba? Sobra pa. Oo, Lorna. Daga pag native nga manok da Lorn. Ma'am Lord. Dala Lorn be. Kay atong ano Lorn sa buwan. Isan. Sino na mga namembros paro-paro G dia? Paro-paro G. Paro-paro G. Sayaw man. Joy. Mary Jane Laurel Dahuyag, Muraman og si Aida o si Lorna o si Fe. Tama kay kaya. Galibog ang ulo ba? Ano po ni mga chicks po no? Damo man tayo ni mga kumbaga anong nga na bala brad? Yung pagtulo ang manligaw. May nga na, may mga nga na gibo no? Swerte kini nga nga mga tao ba? Ban pa ulat-ulato. Dapat siguro, kung ano may nga nga sitwasyon, dapat siguro ba, desisyon na rin dayon ba, no? Oo. Mga abutanta, mga isa kabulan ka panligaw, decide na yun. Oo, dili. Yun, kay para ang duwa nga sobra, kag mga sobrang gapanligaw, Oo. makakuan tayo, makapangita po gulo Tama. kalain. Tapos di na mag-asa ba, no? Correct. Oo, yung ba, no? Ano yung mga uso ba, asa. Muna nagambalang iban, amuna nga wala kami uyak kay Oo, naalis sa inyo tanan di ay. Pastilan. Pero sige lang, basta ang importante din ato mga ginaligawan, dapat maging honest mo sa feeling ninyo. O, di kay biskin matchag ninyo nga wala may gusto, taga-taga, kumbaga paasahon ba, mga na. 'Di ba? Superman, Wonderman, kuya, awang pangalan eh. Palaman. Iron Man. Pwede mo Pwede mo mag-message mga kabrigada, especially to mga friends nato diri sa Facebook. Message mo dira sa inyong opinion. Kung kamo lang sa sitwasyon ni Beauty, sino ba daw dapat ang kaiyahang sugtod? Si Mario. Si Joey. Oh, si Joey. Di kaya si Boards. Grabe ka. Kuya to si Boards kay Tirador. mo ko ang yun. Taon pa pero tirador. Tirador na mo ano yun? Dasmang Dasmag dahil dyan. Muna kuyo nga mga lalaki, Brad. Kanang wala naghuna-huna ba kung anong tawag na? Anong pwedeng maging result, especially ba nga na, kung ingato yung game mo, Brad, pwede siya makasuhan ng rape ato. Correct. Oh. At tayo pa ita, no? Walang ginahambal nga kung may nagustuhan man ka mo, pagpugso ng isa. Bitaw. katao. Bitaw. Tinawag na. Respeto nyo man kung ano ilang manging desisyon. Tama, tama. Kung ginasa pagikumaan na, wala siyang pilit tayo. Oh. Ayaw, pugsa. Basic, mag. Basic kung subo. Ano yung pinaka-importante nga katong mga lalaki din kung di mo type sa inyong ginaligawan, di ba? Kung di mo type sa inyong ginaligawan, ayaw pugsa. Oh, dagan dama pa man diyan pwede Pwede mauyab. Ang isa pa, basta mga kung hindi ka limang madawat niya, makalang ka. Dapat ikaw mismo kapag mag-accept po sa imong sarili. Kung unsang tinuod ba? Budlay man nga biskin Hindi na siya. siya. Hindi Piliton mo mo. gyapon madawat. Budlay na may nga na. Pag-abot sa panahon, makita lagi kag tikita lagi kag para sa imuha, di ba? Oh, di ba? Hi Kai. Okay lang daw siya pre.
Biskin ko ng pobre. Anong pobre? Wala po bro. Wala pobre sa gugma sa Lord. Na, Importante may ginagaon, Yan. gagna nagabakas. tama again. Ningkamot lang si Donna Emanuel, happy birthday kay Nets Gabasan. Grabe ni si Donna ba? Mga birthday na ginabantayan niya. Oo, grabe na siya. Ira Lasala Morales Ambrosio, mayong udto mga idol, nga mga gwapo ay salamat. Talagsa na lang gid maayagan kay talagsa gapuli si parini mo. Patay kang bata ka. Lorna Salaw. Bahadag talag siya magpulis si pare-mare, importante tingog. Pang one time mare. One time. Koray na lo, oy. Ana ra gina. Baalag talagsa basta permaminting ayag. Ayag gidi ay. Salamat mga live viewers nato sa Facebook. Thank you very much sa inyo tanan din I hope nga okay ra mo diha. Kamusta? Ano mga plano nyo dira sa sa Valentine's? Kay lapit na lang yun ang Valentine's. Ang iba, damo na mga naplano, Brad. Mga, ang iba, nagaplano mga i-treat ng ila mga uyab. Sana all, may mga uyab nga i-treat. Grabe, ha? Salamat sa mga live viewers nato sa Facebook. Thank you very much sa inyo tanan din I hope nga okay lang mo. Ay kung kami ang inyong pamangkoton, okay rami kaayo. Nata cellphone de Brad? Ito ko yung check. Para ating one time, your Filipino time, 10:29 na, kabrigada. Ano na ito mga advice, mga mensahe na mga kabrigada sa atong sender nga si Beauty. Kalibog ang ulo ni Beauty, sino ba daw dapat ang kanyang piliyon? Si Mario medyo bata-bata pa to, Brad. Si Joey nga medyo may edad na. O si Boards nga utod ni Mario. Krabiha, no? Mag-utod yun